Letchon Trilo. Butoy good na. Sakto ba kita oy? Ha? Sakto kaya. Sorry. Baboy. Ha? Gamay ra. Ito lang ginuba. Ito lang ginuba. Ikaw na lang, gunit eh. Sabay. Gunit, gunit. Buti alang-alang ko, Libe. Ha? Harap ito. Butoy. Sa ibutan sa ilok. Ha? Tuktok lang gitu ron. Sila ang kuhan. Sila tanong din ang lagi sa likod.
Ikot? Ikot? Ako? Kain pa? May kanin lang siguro ito. Masarap di ba, Ma? Yun, guys. Pusing naman kayo niyo, hindi na. Letchon na ikala. Lechon trilo. Itkon na diyan ang iman, batano man yun na doha. Sunod ko ninyo. Ayo! Impas dyan na. It's done. Dikit-kit nyo isa katila na, no? Ikaw lang yun! Lamyan yun, eh. Pwede atong kit-kita ng mga panbalik 1/4 lang. Oil nito, eh.